mao day ni imong gipuy-an boyags. Oo, ma'am. O anya kinsa may imong kauban diha? Ah, ako lang usa, ma'am. Ang imo ding asawa ay? Wa pa man ko asawa, ma'am. Ulitaw pa man ko. Mao ba? Oh, kining ma'am. Dingi lang ka ha. Kay ako na ipahimuta ko mga gamit niya sa suot. Oo, sige, padayon lang. Ni amang giniilam sa kahuyan ang iyong gipuyan. Mao di ay medyo bugno ang palibot. Uy, tingog sa mga baboy. Manaog ko ining e-bike. Ma'am! Asa man ka? Ang buwan ay nagdali-dali kirog ilis sa iyong gisulob ng ipapaw. Pero igulan niyang gisagbay sa iyong apaka ang iyong giilis. Ay, nibantang hinuon ang undanon kay niyang dughan. Ngano na naog mo kas e-bike, ma'am? Ako kuan, mutanaw-unta ako sa gikanan sa tingog sa mga baboy. Kapit ang mulong mais. Ma'am, nganong nanaog mo kas e-bike? Ako kuan, mutanaw-unta ko diha sa gihikanan sa tingog sa mga baboy. Mao ba? Sige dali, ma'am. Ubanan ti ka. Ipakita na ko nimo ang ako mga stocks nga mga astronon. Stocks na ay na nimo? Oh, dali. Gusto ka kamtanaw. Oo, pero biskot ka ini uy. Isa matahinoon kanindutan ako ng iyong dughan. Ngani ano siya sa akong doon. Ma'am? Boyags. Ma'am. Boyags. Boyags. Ito din tingalig may makakita na ito. Sige dali. Manuta. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Mama, sorry. Parehas tang sada na ining nahitabo na to. Mao nga wala kinahanglan na ka na imong sorry. Pero palihog, isaad na ako. Ngaway usang masayo na ining atong gibuhat. Okay, ma'am. Isaad ko na nimo. Okay. Mupauli na ko sa amo.